Guys, natay. Natay paduan ni Aying. Wala pa sa Aying nga rin. Asa matambuan. Ini guys, butangan na ito ko. Ay, sapa. Ape butang ka rin, di na mapili o nindot sudan na. Paano masabi? Sa kumbuang ka. Kini. Ay, hindi natin butang. Ay, sapa. Di anak para kini yang makita or anak. Ada. Yeng! Yeng! Ada harga Yeng? Sama nih? Kan, ako ibutang nga mga box. Oh. Nya. Ako ibutang kwarta ni Doha. Di totoo yan. Ay, Doha. Kasi nang Doha ibutangan para ako kay PDD. Paano masabi? Magpili ka nila. Asa yung gusto ko. Di totoo yan. Oh, muha na. Okay. Nanisod ka. Nanisod. Ang Gi. Asa man ni mo na? Arik, sudah ko. Ginindot kiksudlanan. Kini di. Ini ako. Gago! Dili. Utot ako. Kini. Oh, ready na. Muna dito. Asa kini oh. Kini. Adik ko, kanira ko. Kini. Kanira ko. Ay, dako kini. Dagang kiniksud. Nindot kiksudlanan ay. Di wala na isod yung. Wala isod. Oh. Wala isod. Kini. Gago! Dagang Kini kini. ana sa. Oh, bugat oh. Kini wa man isod. Adik ko ani. Kini ako. Kini ako. Dili lagi. Kini lang. Kini lang kani. Nindot kiksud. Ang bahala ka din. Wag na isod lagi. Kini. Oh, sa kasama mo. Wag isod oh. Kaan kayo. Kini oh. Oh, dagang kiksud. Wala ini isod lagi. Sus. Apa beli na? Sure ka na. Di ka ni. Bahala ka. No. Bahala ka. Uy.